gipakita ni Hesus samtang buhi pa siya nga kining nature controlled gihapon sa gahom sa Ginoo. Nya kun kining maong gahom sa Ginoo mulihok din hinato, we can also control nature or atong makontrolar ang kaning kinaiyahan. Nahitabo sad na ni Propeta Elias ba to nga iyang gipahunong og dagan ang adlaw. Diya say usa nga iyang kisa sa tong propeta gipabalik niya ang sa iyas ba to, gipabalik niya ang kanini ang siga sa adlaw, pabalik. So makontrol ra gid na kamo, nakasuway na mo control nang litan ang imong kana namagod tay batasan nga mayon ka inana mangyud ko, mao na mangyud na ako, mao na akong nature. Gi ko no suway ko no control imong nature nang litan ka ng imong pagkahimalikas, kontrola ko no makaya dili. Kanang pagpamakak makontrol dili. Kanang kaulag, kanang kalaway makontrol dili. Kanang pagkadakog kaon sana makontrol dili. Control na bagoy dili makontrol, pero nagkinahanglan ta og objective nganong imo nang buhaton nang litan kusog kay kamukaon nya ingno nakas doktor nga kuana ka stage 4 cancer nya kinahanglan minusan ni nimong kauna, di na nimo kanon, di na nimo kanon, or diabetic na ka, taas na kay kag sugar, hapit na ka ma-kidney failure, kinahanglan likay ni anha pa ta mo likay kon mura na ba og mamiligro na ta. Og mao nay atong style, og dili ganita hasulon sa problema, dili sad ta mo sangpit o Ginoo. Mo na ang gahom sa Ginoo dili makalihok hangtod nga naa natas kahadlok. Mo na ang mga apostoles dire gihuwat gid nila nga mga hadlok na sila, una pa sila musangpit sa Ginoo. Sa wa pa sila mahadlok og maayo, anarang Ginoo diha nila natugra. Natug. Kumusta marong Ginoo diha sa imong kinabuhi? Nagmata o natug? Labi nagmaayo ang sitwasyon, way sangpit-sangpit Ginoo, natugra gyud. Hasta pag gani ini grosaryo, matug lang gyapon. Matug wa gyud. Ano bang gitawag na to bag ang gahom sa Ginoo dormant sa atong kinabuhi. Ug mao nay nahitabo diri sa Sodom and Gomorrah, gisgutan sa unang pagbasa. Kinsa ra may active na naggamit sa gahom sa Ginoo? Si Lot ug ang iyang pamilya. The rest active kay sila sa ilang pagpakasala, siging himog sala. Ang Ginoo gipakatug lang. Ug unsa may nahitabo, miabot nila ang kadaot, ang kamatay, niuan og asupre nga kalayo tungod kay wa naman sila'y relasyon sa Ginoo. Mo ni kuyaw kayo, mo na ingos Kristo, nganong nahadlok man mo pagkagamay sa inyong pagsalig or pagtuo, pasabot nganong hatagan man lang ninyo o gamay kaayong luna ang Ginoo diha sa inyong kinabuhi. Nya the rest mura magkamuray galihok. Mo nang na-stress ron ang kalibutan mga igsoon, kasagaras mga tao na na-stress og maayo ngano man tungod kay ang active kaayong naglihok sa atong kinabuhi to give us the good things nga atong gikinahanglan. Ang aktibo kayong galihok mao ang atong hunahuna ug ang atong lawas. Hapit di matog sa pagpangitag kwarta, di na gani kasimba tungod sa pagpangwarta, kay paras kaluwasan sa iyang problema aron makakaon, makabalay, makayuta, makapaeskwela sa mga anak, makadatong sa kabit,
apil man na usahay, no? Aron makasugal, makainom, busy kay tana. Pero aron magampo, aron ang Ginoo mo imutudlo unsay buhaton, minus kayo. Nya mauna ni ang problema karon. Nya lingi ako na imong tupad. Ing na mustaman karon malinawon ka o daghag problema. Inga na imong tupad, naong palang nako, problema na ko. Pag matag yung Ginoo, sa dihang ilan ang gi-activate ang Ginoo, nihunong ang hangin, nihunong ang balod, nilinaw. Ingo lang, usa man eh. Ay, hibong-hibong pa kadiha. Nganong nahibong man ka, nakuyog man nato ang Ginoo. Mo ni nang nakaluoy natong mga katawhan karon. Kaya ang Ginoo mikuyog nato, pero kita dili ta ba mutagad niya. Kanunay lang siyang naas daplin. Di ta mutagad. Diri sa ato ganing tubag sa Salmo, unsa ti atong tubag sa Salmo? Sa to? O Ginoo, ang imong kaluoy ania sa akong atubangan. Kana deklarasyon na nga ang panabang sa Ginoo naragid in front of us, pero usahay no ang aktong mata tuas unahan. Di ba nay usahay nga kanang naa kay ako na madyo ko'y mga taong wa kauyon ako, pari pagay ng uban. Kana ini kasugat na to bas kanang tao nga wa gyud kauyon nato, di siya kakita. Kasi imong atubangan ang iyang mata at unahan, kabantay mo na. Oo, pranang pari nga di kauyon ninyo. Nya naaroy mo simba din nga wa kauyon ang pari. Magwali ang pari ato magtanaw sa atok. Maigsuon na. Di mo tanaw nimo kay umang kauyon. Pero makauyon ka, tutok yung kasnaw. Di ka na be. Lingi ako no imong tupad. Tutoki ko no ang mata ka. Ilhan akong nakauyon ka. Sige, sige. Na ito na. Ang uban, wa mo tutok. Nga naman, wa ka kauyon. Luoy kay Ginoo, naas yes atong atubangan, matod pa diri ang iyang kaluoy, naas atong atubangan, pero dili ta mohangyo niya kay murag ato siyang i-overlook. Tuata nagtan-aw sa unahan, panalitan og wa tay kwarta, unsa may tan-awon, asa ka rong nagpautang, asa ka takautang ani nga gamay pag-interes. Sige pangita ng pangutang, di gyud mingon asa kang Ginoo ron. Kakita man yung Ginoo aning pagkawa na ko'y kwarta. Ana, Ginoo mo'y pangita, dili to magpautang. Saman, kinsa man ninyo din hiron ang wagi utang ta sa kamot. Kaya na gini pataas nga way utang, duha rasad kabuk ang uban in tao, naputos na sa utang. Kanang ni pataas tingali, mo tingali na nagpautang. Kinsa ninyo dinhi ang di gyud maningil og utang ta sa kamot. Arang-arang kay daghan ang niisa kana mo na sila mangutangay. Sus looy kay istanan ang atong kinabuhi. Maubitana nga kanang kuan, kanang magpatambag nako na amang gimingon nga pader. Again, eroy nag-takes na ako. Ngayon siya, di lang sa nako dawaton akong bana pa diroy. Kay nangabit pag yun, ibiyaan pag yun ko, naapagit siya anak sa iyang kabit, niya ang amo pag yung anak, nga bugtong na mong anak, di pag yun ang kunon, ingnon pag yun ko, nga anak ko nun na sa laing laki. Niya siya noon nga dunay anak sa laing babae, mao pag yung mamasangil na ako nga, ang among anak sa laing kunon ng laki. Ang iyang binuhatan, ari ipahid nako. Di na madaha pa dire. Hana siya. Nya, wa pa lang ko mo reply kay naminaw man sa turo, no? So, ang sakto gyud ana, ayaw pagsigi og tan-aw sa dipikto sa imong isig katao. Unya, imo dayong dawaton nga murag gituyo na niya aron ka pasakitan. Unsa may gustos Ginoo, sama sa Ginoo magtan-aw siya nato unsay atong panginahanglan
aron makatabang siya, dili kay unsay iyang gibuhat para nato, unsay atong mabuhat para sa iyang kaniniang kaayuhan. Tanawa ra gud si Jesus, wa kayo siya nila tagda isip Ginoo. Apan sa dihang nangaratol na sila, niingon ang Ginoo, may ta kay itong inos Ginoo ba? Mauna na. Inyo lang tang sangpiton og naglisod na mo. Sige, mga mananagat man mo, atubangan ng baod o kanang unos, may laki magka mo. Nganong arima mo musangpit na ko, nga panday man ko. Kamo dihay maniho. Wa mo ana ang Ginoo. Pagkakita niya nga naglisod na ang iyang mga kuyog, unya kay baw siya nga di gid sila kapiog sa mga bawod ug sa hangin, iya dayong gihatag ang iyang makaya aron sila magmalinawon. Sa pagbuhat nato niya na mulihok ang Ginoo din hinato. Nya iniglihok sa Ginoo, ma-amaze ta ba hasta kita mahimong malinawon. Pananglitan kanang banang nangabit. Huna-huna ing na ang Ginoo, Lord, hatagi ko sa imong gasas kaluoy. Kana bang palihuka diri nako ang imong gasas sa kaluoy. Kay luoy kay akong bana na duhig sa sala sa pagpangabit, or ang akong asawa na duhig aning sala sa pagpangabit. Unsa may akong mabuhat aron makatabang ko niya. Ana? Tanawa, di ba? Masulba dayon ang inyong kagubot. Masulba dayon na ang kadaot sa imo bang kauban sa kinabuhi. Mausa na mga anak ninyo ni suyop, kuha na kayo kanang adik na kayo ba? Ayaw pagsigingon, asa ko man ni iparihab. Ayaw. Ingnang Ginoo, Lord, unsa may akong mabuhat ani, ug iparihab wa man sa ko'y kwarta. Nya karon mura naman igkapatyono nako. Tabangi ko nga mahatag nako niya unsay makapahimo niyang malinawon. Ihatag ginas Ginoo. Di gina mahitambong ko. Palabitan nato dinhi, moingon ko nga Ginoo, pagkadako aning mga projects karon sa simbahan. Nya unsa ra may akong kwarta nga ako ganing stipend, wa naman gani ko'y hapit maako, kay ako naman ang gipanghatag tanan kuwangon pa man. Ana. Saon man nako paghimo ing Ginoo baligyag slat. O di sige tag baligyag slat. Nya unsa may nahitabo, ang namalit malipayon. Ako sad nga namaligya. Kita din hing namaligya. Malipayon sad. Naay kagubot. Wa. Tutok mo muna ako. Wa mo mamalit. Sige, ato na sa ning i-update. Ang atong halin as of yesterday sa SBF DAG niabot na og 30,681 ka slots. Pakpak. Nya, gisigihan pa din akong ihap ang atong 19 slot challenge. So naa na tay 206 ka 19 slot challenge. So pakpak yapon. Simple kayo. Wa kita maghuna-hunaan karon na say gi-introduce ang Ginoo nato nga pamaagi aron ato nang mabayran ang yuta diyan ang kilid, kay ato man ang giambisyonan nga mapalit para sa kaayuhan sa atong simbahan. Na ay gi-introduce meeting mi sa PPC o PFC na rabatoy absent gabi na kanang kuan. Aning naa na say gi-introduce, murag malingaw kay may maghuna-huna ba, pero ningon ko ug mulampos ni okay kayo, ug di sad itugot sa Ginoo, ay ato lang yung i-relax kay makinahanglan pa man tag mga processing. Nako nindot kay ba inighisgot na mo la nduta po kana ba nindot kay ba, pero nako ug di gyud buot ang Ginoo ani, ay kalimtan na nato sa tong buot ay. Anara. Di kita muratol ba kay kinsa ra gud tang makapatuman ana mga proyektong dagko, pero gitugot anong dili man nato buhaton kaysa maggubat ta, kaysa magpinatyanay ta, kaysa magkinihaay ta, magbinungulay ta, magkinusmuray ta sa atong naong.
muratag na igog bagyo og unos. Sunugon tas Ginoo ni ana sama sa iyang gibuhat sa Gomora o sa Sodoma. Si Lot, si Abraham na kanunay nakig-istorya sa Ginoo, gikuyugan sa Ginoo ngadtos kaluwasan. Kita sad kining atong pagsigig simba, kining atong pagsigig higugmaay, sama aning pagsigpamalit aning slots, pagtabang aning mga kabos, kuyugan sa tas Ginoo. Ug way problema nga dili masulbad. Kay ngano man ang Ginoo mo'y nagkontrol sa tanan, bisan pa ang course of nature kaya niyang usbon, basta lang para sa atong kaluwasan o kalinaw. Manindog ta.